sa mga sports enthusiast ug mga bisita ang Misamis Oriental Integrated Sports Center kun mo'y sugod ni adtong Enero 3, 2022. Abli lamang kini sa mga individual nga fully vaccinated, kundi indiha sa entrada ipakita lang ang vaccination card nga nakasubay sa mga health protocols. Tuig kapin nga gisirad-an ang sports center gumikan sa hulga sa COVID-19 ug buot ni Gobernador Bambi Imano nga niining nag-ubos ang kaso sa COVID-19 ug pagbalik ug bukas sa mga operasyon sa establishmento sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Mabuksan kini aron lakib sad makabangon. Nagpabilin tag 15 pesos ang entrance fee sa musulod sa field, 40 pesos ang bayad sa mag-gym matag session ug anaa lamang sa 10 to 15% ang makasulod. Ang mga pasilidad nga mahimong magamit sa sulod mao lamang ang basketball court, volleyball court, track and field, apan dili pa pwedeng magamit ang ubang pasilidad sama sa swimming pool. Bisan pa man nga adunay mga restriksyon nga gipatuman, lakip pagsunod sa health protocols, daghan gihapon ang nalipay nga mibalik ang operasyon. Ako lang ipasabot nga unang-una nag-agadmis sa mimo ni Governor Bambi Imano. Ikaduha si Governor Bambi Imano sab nagtan-aw sa unsay ikadulot pud ug atong abrihan. So karon January murag na okay naman ang iya nakita niya nga medyo kunhod maganda nga to kung kuan. Simbako lang ani nga atong bagong badan kumasaka di naunta. Magapadayon na gid kining pag-open sa atong facility sa sports center. Mapasalamat ko sa atong halangdong Governor Bambi Imano, sir. Matod ni Ace Gomera, 18 anyos, nga lumulupyo sa Makasandig, Cagayan de Oro City, nga luag na ang ilang praktisan ug sayaw ug mas ninindot pa kini. Personally, ma'am, it's a very good thing na na-open aning sports center because daghan man sa tawo na hilig exercise and like since quarantine, like tiye taglingkura, nanambok na tayong unhealthy diet. So, tungod na nag-open, makabawi na ta sa atong mga negative impacts sa atong body and mental state. Usa sa tigdumala sa MOIS nga si Marlon Tahale nga sa pag-abri niini karong panahona ilang gisiguro gihapon ang insaktong pagsunod sa mga health protocols batok COVID-19. Kay kamanduan ni Gobernador Bambi Imano nga ang kahimsog sa panglawas sa mga musulod sa pasilidad maoy kanunay nga prioridad. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Lambo Geneva Bandong, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno. Padayon Pilipino.